This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahiya, oy! Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, pati Art Bonong Junior, oh, Bernie, bitok, bitok, Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, pati Art Bonong Junior, oh, Bernie, bitok, bitok, Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Good morning mga gagay! Enero 29 karon, Biyernes! O basta Biyernes, Friday na. O tinglaag na to na kagay Art. Mayong buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag Universe. Welcome sa itong programang Gahi Iba! Kauban ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Huwag inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Walang ta karon sa home radio kay basta Biyernes, maglaglag man ta sa pangingon. So karon ata sa J.R. Borja General Hospital. ang ilang bagong wing. Nakamulong pa under construction pa. Ha? Pero karon nato ta diri. Tungod kay, una, atong kumustahon ang Chief of Hospital unya. Okay, Labot okay. sa kining kinahanglan nga physically fit ka, kanong panahon sa pandemya. Correct. Unya, Isingit na lang po na to nindiya ang vaccine. vaccine. Mahadlok ba kita magpa-vaccine ba Ang kita? ngayon ba magpabakuna? Oh, siya ba mismo umukuan siya nga kailangan ta magpa-vaccine? Correct, correct. Mo na to isyan. Oh, Nindot na kayo ang J.R. Borja ba? oh gali ang gipagita kay kasagaran mo yung taog City Hospital, bate, pangit, Oh. less ang services pero karon, lo, social man kayo mura na mag-mall. Murag hotel. Mura nag-hotel. Ato po nang kumustahon kung kumusta na kay balita nako. Mura mo retire na ra daw ang kuan, ang chief. So na biyaan yan eh. Una mo na to ipangutana. Ikaw, kung ma-assign ka rin sa J.R. Borja, bahala ko sa posisyon. Okay rin mo? Di ko diri. Nga naman. Mao ni nga lugar nga dili ko mo bisag unsay offer nila diri. Sayo mabungka kong pamilya, daghang kay nurse. Lisod na. Lisod na. Ngani pa sa takagwapo, lisod kay ba? Kila ray kusog nato. O dito na nato si Do. Ato na nato si Do. Ayaw sa. Kaya ato istoryahan karon, di ba, vaccine? Si vaccine. Vaccine ba? Vaccine. Aw vaccine. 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 Aw. Dili, vaccine. Bura ko padugay, burag vaccine imong gisulti. Ang gusto mo kang vaccine? Di vaccine. Vaccine akong gusto. Di. Kapoy ng vaccine. Vaccine. Pareho na. We will talk about kay karong buntaga, ang ato isgutan, duara. Ah. Kaning vaccine o vaccine. Ha? So sa man, sinumbagay ta mangita tag nurse diri nga manumbag. Ane. Kaya dili pwede kay mahimo ba kang konsyal sa kanya. Hoy, ba ni mo. Dapat medyo kabaloy ka sa kanumbag. May pagmatulog, pagkagay matulog na lang kumukaon lang sa balay. Ayaw. Ano man. Na ako'y giimbita yun para nimo. So that you will become physically fit
Physically fit naman ko. Kay kabalo ka, pag mahimo ka ni kang konsihal sa Cagayan de Oro, you must be physically fit. Sa mo nga ng konsihal. Aron nga makaserbisyo ka og tarong sa katawhang Cagayanon. Labi na sa Tapos? first district. So anong sa may relation na ng boxing ug sa man ta? Og vaccine, Boxing ano? mamili ka. Bakunahan ka og magbuksidor ka. So natay guess karon. Nata. Oh, sige. Kani ang ato ang guest. Certified gahi ni. Certified gahi ni Bay. Boksingero gyud ni. Boksingero ni. Oh. Boksingero. Boksingero ha. Anang daw nga na pero boksingero na. Sige daw. Oh. Gawas ni anak. Kaya siyempre, di makadugay nga kinamag baksin. Oh. Nagkaroon siya ipatudluan. Coach po din siya. Fitness coach. Fitness coach. Oh. Aha. Ah, So sa trabaho, sa to siyang interviewon? Maura. Maura. O di siya ganahan na interviewin siya na wala siya'y kasparing. Wala mo. Papuntay dalala yung bisita. Relax mga kagahi. Relax ha. Kaya kung interesado po mo magpasingo sa yung balay, o niya, may balay niyo. Kung saan ni siya, magpunta kay gas-service, home service ni siya. Home service. Oo. Kaya siyempre, COVID man, oh. Oh. Ala, mga kagahi, ang ato ang bisita karong buntaga, certified gahi kabay, Mr. Jan Del Puerto, fitness and vaccine coach. Mayo na, Moni. Kanina rin si Tano sa kuha. Oh, lain Medyo lang ka na nung siktusan mo eh. Ha? Bakit? lang. Okay. Awir ako, Ben. Gahi. Dughan, dughan. Ay, gahi. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Jan. Saan mo dala mga gloves? Magkwanta ba ron? Magpa-vaccine ka or Sa magpa-vaccine? interview naman. Okay na, Brad. Gahi, okay na. Why mo sa inyo? Sulubal lang kumufit ba na sa inyo? Ang dami ni Tistingin kalakihan. lang. Ang ato sabog ba, interview na ba? Yan. Tanang dugay na baka as siguro. Yes, since 2009, Sir Art. 2009. So that's about mga 12 years Sa akong pag-fitness coach. as coach. Pero itong pagkaboksingero, Kuan, since 1999. 1999. So kapin 20 ka po itapod. Yes, Ana, kanang gabaksing yun ka, gabaksing ko. yes, gabaksing ko. Gaten ko mga national. National ka? Yes, oo. Akong mga kauban sa na silang Milan. Unsa ka ngayon? Mga 2000, nagsugod? 1999. 1999. 1999. 9 years Nag-akot old. kay Tanata, kay 2000 ako. Ano? Ano? Tama ba niya? Tama? Yes. I-correct na yan. Anak manubak, anak. Dili, ang kuan na dapat na siya, i-con di siya, i-twist with your hips. I-twist. I-twist with your... Sige daw rin, sir. With your hips. Anak, I-synchronize, di ba siya? Tama na ganyan. Dili siya. Dili, mao. Dapat synchronize gid siya. Good exercise ba ni Bay? Sige Yes. daw rin, sige daw rin. Ako magtatanong. Kung magkwenta, dapat ang posture gada na dapat 45 degrees. Kay gitudlo po ni sa akong kwan pod sa akong uncle nga nasa Amerika karon si Roberto Babihal na is gold medalist na siya sa Asian Games o sa Olympics. So kami nagkuan na gid mi sa pamilya sa mga boxers na gid. Pamilya sa boksingero. Imong papa, boksingero ba? Yes, oo. Oo ba? Ang imong asawa, boksingero ba? Dili na. Kuan na Brazilian Jiu-Jitsu. So, kuan na to sa kuan posture. So inani ni siya. So kung kuan ta kung right-handed ka, so mo kuan gid ka sa as 45 degree nga kuan angle. So inani, i-twist mo mong tiil inani. Na mo ng posture din tapos i-twist mo mong tiil. Na check your balance and then tindog. Dapat ang imong weight na diri sa tunga. Dili dapat sa wala sa tuo kay mouth balance ka dapat pugong gid ka na ginadiri bend imong duha kanang so ang boxing pod dili lang siya sa upper body pati pod ang imong paa mangusog so inana siya so pag execute pod sa kuan ana Sir Art ang pagsumbag inani i-twist lang nimo siya twist with your knuckles knuckles siya pang dapat i-throw nimo siya knuckles ang boxing pod yes muna na siya pag sumbag balik din sa chin. After offense, defense. Na, para ma-maintain po ang proper posture sa kon. Gusto ko ginawa ni. Kaya nana siya. So, mag-start ta with sakal. Yes. Mag-start ta sa jab. Muna siyang jab. Yes. Okay pa ba mo anggol? Ano ra? Mag-start ta sa jab, nani. Yes, jab. Nice. Jab. Very good. Jab.
Pwede ba niya nga ibutan ang picture diya sa akong kalaban? Pwede, para mawala, gini mong stress. Pwede po ang ibutan diyan ka ng picture sa ugangan. Close me sa akong ugangan. Sige, sige. Go. Okay, So, okay. sa asawa, picture sa asawa. Kung ako, kung asawa na ako nakakuha. Sige, so inani siya. So, ang left ni ginatawag na tog jab. Say, jab. Na, jab. Good, jab. Next is straight punch. Inani, sir. Sir Bern, nani. I-twist lang nimo imong right foot with your hips. I-synchronize nimo siya pag-twist. Balik tayo. Kay mas duol man ang imong jab ikumpara sa straight. Kailangan gid siya full twist. Right, man, di mong... Nagya pa yung hip coordination ng boxing yapon. So, ang tanan lawas gid nimo galihok gid siya. Yapugong pa ka, gakuan pa ka sa imong upper body, pati mong hips, lihok pod. So, yes, straight punch na. Nani, like this. Yes. So, kailangan di apilin mo. Yes, so kung dili nimo siya i-twist, Sir Bern, diferensya kay siya. O, tanawa. Ang imong tuo, kuan, dili maabot. Ang imong wala, mas near siya. Kailangan gid siya i-twist. Ano siya, Okay, straight punch. Nice, straight. Very good, straight. Nice, straight. Straight. Good, na, mara, pwede na yung mag-boxer, Sir Art. Oh. Jab. Jab. Good, straight. Straight. So, Nice. sa mamahimong kontra ni Bernie Bito karong 2022. Sa'yo na dahil po. So, Okay. Alam mo, Kanang- nakita na ko nung sa punching din, no? Sa punching, whole body ni mong galihok. Yes, Ta-cardio kayo siya. yes, cardio, intense so cardio. nindot yun din siya para sa pang-exercise. Yes, yes, Sir Art. Pang-babae, pang-lalaki. Yes. Any kind of gender, makuan, matumboy, basta kay ikon, gini mo siya. Kunya, at the same time, Galiyok. self-defense. Yes, self-defense. Defense pa nila. Adjust niya kuan lang siya. Kita nakadlawnan ka. Siling-ling, pag-abri sa puntahan. Pag-anak ni mo, makalik. Sa itong mga style sa paglikay ko. Na? Kanang sumbagon po ka nga mulikay. Okay. Kani, muna siya mga basic nga kuan, ginatawag na to og kuan. Wave. Wait. Oh, yes, wave. So kung mag-wave ka, kailangan i-move nimo imong shoulders, bend imong knees like this, oh. I-move nimo siya. Kung laparuhon ka dere sa tuo. Uy. No, nganong dugay ka ni uli. Uy. Oh, sayo kay ka, sayo sbuntag ka ni uli. Uy. Ano siya? Oh. Nag-church me. Wala siya. Isa na siya sa mga kwan, sa mga traditional nga kwan sa boxing. Ano mo pa nakita mga pila ka hours ba dapat ba mo nakita nga burag? Sa beginner. As a beginner, di pa nato i-kwan ang kwan. Di pa nato i-intense din sila diri. So kay mo kwan man mo pump man siya, mo buto-butoy mo kasing-kasing ana. Kailangan minimum na siya 45 nga minutes nga workout. Up to minimum na siya 45 minutes nga workout sa boxing. Pero sa mga tuloy-tuloy ba na siya o Nagya ba siya yung resting period yapon? Okay. O sa man, example, kanang, di mo manumbag. Dapat nakapay... Yes, napay warm-ups like jump rope, like kuan ladder, jog, something. alam mo, ang problema karon nag-pandemic. Kumusta man ang inyong pag-ani pag-training? Kasi siyempre pag-abot sa pandemic, Brad, dagan wala niya to gym. Yes. Wala, kumusta usapan mo sa mga napiktuhan ba? Ay dako gid kayo, Sir Bern, dako gid kayo. Sa pag-close sa kuan kay sa ako karon nag-work man ko sa Pilares as a freelancer nga coach sa kuan boxing. So pag-close sa ato nga time, kanang last year, dako kay epekto sa amo. So ang kuan namo akong gibuhat karon is nag-home service na lang ko. Home service. Yes, nag-home service na lang ko. So, pwede lugar kaibok nga patugbalay, ana? Yes. May magana. Yes, Sir Bern. Kuya, ikaw na yung magdala ito mga gamit. Yes. Ana, kuan. Gadala na po. Imaguno na. Basig, dagan nagamit, ani. Ikaw ba usabay procedure, ani? Yes, Nag-sanitize? sanitize. Sanitize ka na siya after Kanang kuan. sa blue torch. Sunugon, tayo sugba, ana sa uli. Dili, siyempre na yung mga kuan na, mga sabay style sa pagkuan ni Sanitizer. Nga kanang kung labhan gyud ang boxing gloves dugay kay siya mamala. So ang imong ang kuan ani, ang basic ana kuan naiuban ana ibutang og newspaper. Newspaper isulod sa gloves. Kay ang kuan ana is made of coal man siya para dili manimaho. Ikaduha din magkuan ka og kanang trapo nga medyo basa ay kay siya basa kayo kay masok man siya sa foam. Okay. So kailangan medyo basa din. Tapos butngan mo siya alcohol, then i-air dry sa electric fan or kuan. And ang lastly, pinaka-traditional sa tanan, katong ibulad mo sa init. Para mawala. So, Then, ikaw every
session ni mo muna imong kabuhaton sa imong mga gloves. Yes, oo, muna ang Siyempre, kabuhaton. naman nga na mag-worry, kay baso niya, di naman yan. Palit o imong kaugalingon. Pwede sana. Yes, Sana yes, so yun, buy kasi your own worry. gloves, oo. Tagpila ba mga gloves karon? Depende pila ba sa yung mga brand. budget, para at least kung na nagunahon na karon, Oo. makabalo siya kung pila yung budgeton. Example, kung Kanang gusto gyud baratuhon lang kag sa- kanang baratuhon, na siya kuan na depende sa kuan, depende na siya sa brand. Like Titans, kibali, Titans ang brand. So nana siya sa mga 2,000 or 1,000 kapin. Pwede naman siya mapalit. Wala kanang 150 lang. wala Ay, yun. wala yan. Pag sumbagin mo, magawas mo. Mubuto. Ano kaya nakamahal ang gloves? Yes, inana. Kung willing gyud ka mo invest para sa imong health. Pero mo kung invest wala gyud ka sa gloves, pwede ikaw pa. Yes, magdala. ako. Yes. Very good. Unsa man ako ng bayad anak per session, per Pila ang hour? palang session ni Coach Jan Del Puerto? Tama. So ang akong kuan, akong home service diri is kung near ka sa city nasa 200 200 lang? per hour? session. Yes, per session. na? Yes, oo. 1 hour na siya, 1 hour? 1 hour kapin, 45 to 1 hour plus. Depende sa imong client. Kung gusto ka itong beginners pa, ayo sa dili sa nimo siya biklaon. Imong i-focus basics gid ka. Like sa katong gibuhat nako kay Sir Bernie ganina kato, muna to siya basic. Yun na to. Kapila dapat siyang mag-session with you, Coach Jan? Depende sa kuan sa imong client. Pero kung imo masuggest, mas para na makita niya na effect na mag-iuban. Everyday? Nakabaksing lang ka usa. Habi sila nagdiwang na dayon. Di ba na may Yeah. sa imo para makita gyud yung Wala mga ko effect. kagapadungo nga nasa kasawa. Wala. Ah, Pero sa imo pagto, kung sa'yo dapat, para at least minimum na magtuloy-tuloy Pero para may wait. effect. Okay. Para mas kuan gid siya, effect 3 times a week. 3 times a week. Yes, 3 times a Straight week. ka sa na isa ka bulan na ba yung effect ana? Yes, nana siya. Na effect ana? So, tama ba para pagkampanya, wa na mo tiyan? Uy. Proper diet and exercise sa gyapon. Kabalo ka siya akong problema kay kumugamay ni bay. Kasilos kay kung asawa na ingani pa kada ko. Kumugamay ni samot sa kasilusan. Di man, kay na naman ta sa public service ana. Ay, si. Siya naman ang kontakon sa katawhan. Hey, no. Ito mo ginang ipamugos na. Lingling, wa mi lungon. Ana. Nagtambal. Nitambal diri. Ana. Naman ang JB Pharma. Napagid ang Cherry Seek. Pwede. Na ang Biramax. Biramax. Ana. Pwede. So, okay ra. Okay ra. Kung saon kanila pag-contact pag-contact. dyan? I-contact lang ko ninyo sa kuan sa true cellphone number sa 0936 0936. Ato na ibutang sa tuwang nga screen. 305 305 1385. 1385. Again ha. 0936 305 1385. Ang pangutana na ba kay oras? Pang buntag ra ka, pang hapon, pang gabi, or anytime? Anytime nga free ka. Yes, so kanang sa depende sa kuan Sir Art kay ga-arrange mo gyud kog mga schedules. Nay para sa MWF, nay para sa TTHS. Napoy Saturday and Sunday pod, napod koy kakon. Ako sa gist nimo mga 11:45 para malaras nimo ang paniudto. Mo alas 3 na snack na. Ano? Para laras. Barato na kayo 200 per session. 200 ra. Oh. Kunya singot na kakaayo. Correct. So kumusta man? During this pandemic, medyo nakatabang ka sa Sugod-sugod pamilya. na pa, ano ba? Ang imuhang Dako, pag-home gikayo. service as boxing coach. Yes, dako kayo. Dako kay siya natabang. Nag-start niya sa Sir Art katong nay nagpakuan sa home service coach. Gusto ba basing gusto ka home service ba? Ato lang pag wear lang kag mga safety kuan lang like face shield and face mask. So pag post na ko dito sa sa FB kay naman ko Facebook account. Sa Facebook account, I-search lang ko ninyo sa Jan Rivera del Puerto mo na akong Facebook. Jan Rivera del Puerto. Mo na siya. So pag kuan ako, pag post na ko sa picture, mo rin ito na nagkalat na tanan, nag-PM tanan sa akong kuan. Pero bay, Asa man ka nagpuyo? Sa Puerto or Sa Ipunan lang sir. Ipunan? So, Puerto, pero sa Ipunan. so first district, First district. Butante. Butante, first district. Ana, at least kabalo na ka. Pero ay lang kalain na. Ganyan na kasi tanaw si mo, brad. Pero ay lang kalain. Brad, mga 1 round ra sa dapat. Sige, David, testingin pa niya, David. Yeah. Okay. In your chin, tumulo si plat mata para kuan na. Jab. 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 Straight. Straight. Good. Okay, next is uppercut na nilang. Atras ang imong elbow. Na din tapos up dayon. Balik yung defense, okay? Una lang is, ano man. Okay, upper. Nice. Upper. Nice. Upper. Left. Yes. Upper, right. I-twist din mong concert. Hips. Upper. Na, para na yung puwersa. Upper. Nice. Upper.
Good. Okay, next is left hook. Inani. Sakang imong elbows. Synchronize sa twist sa imong hips. Na, balik din sa depensa. Okay? Left hook sa tao na sa left. Okay, hook. Na, balik dayon. Good. Hook. Nice. Oh, So, good. again, na, Nanay mga kang kagahi, power. ha, pwede mong mo kung ano Nice. kang John Del Okay, Puerto. right hook. Siya mo Very tumis good. mo Balik sa din sa inyong posture. panimalay. Okay, hook. Aron Nice. nga Balik. kamo mahimong physically Na, balik. fit. Na, hook. Labi na karon sa pandemic. Nice. Hook. Yung makatabang ni Nice. para Hook. sa mental Good. health. Okay. Unya, Upper. siyempre, Nice. self-defense. Upper. Ang Nice. akong Depensa imong sa kamot sir. akong nga misis. Upper. Gabi Nice. po dani. Upper. Ga Good. baksing-baksing. Straight. Ano na usahay nga Nice. sakit Jab. na to ang Nice. kutukuto po. Jab. Labi nagdugay Straight. ka ulit. Ha? Okay ra ka diha, No. gagay Wait. Bernie? Ha? Good. Sorry. Carried away. Na full. Carried away. Una po ka na sir. Thank you. Dagan. Sampol pa lang ito, ipaningot na ko. Okay, Sige, dagan. sige, sige. Side, side. Ano? Hook. Sorry. Layo kay kasuko-suko ba? Powerful na kayo ba? Ha? Powerful na kayo. Munang gingon nga dahil. Ah. Berto, thank you very much. Paki-invite sa Again, nga. paki-invite sila. Okay. I-encourage ta mo nga i-try ninyo ning boxing exercise kay nindot kini sa inyong health din tapos kuan self defense. Pwede ko ninyo makontak og kadtong mga nearest nga gyms ninyo nga nay boxing gym. Encourage sa mga i-try ninyo ning exercise nindot kay ni siya pampawala sa stress. Og nindot pa ni siya sa inyong pakikilawas. Og Gilawas? Pakikilawas? yes. Oh. Pwede din sa Biramax din. Wow. Pambira gini, bira ug gahi pagid. So encourage ka mo everyone na nadari sa CDO. I-try gini yung boxing exercise. Thank you very much. Coach John Del Puerto. Certified. Gahi. Kamay. Alright. Oh, siyempre ha. Again ha. Uy, si Doc nagulat na sa to. Oh, siyempre, andyan na to ko ha. Mag-fitness mo. Kinahanglan, Cherry C. Kontra COVID. Sa COVID makapalikay, sa lawas makapapiskay, Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamong extra. Oh, siyempre. Kapoy naman ka. Oh. Pag-uli sa mga asawa. Oh. Ayaw pag may iloya. Oh. Mag-Biramax capsule. Do you know that Biramax also builds muscle? Correct. Mas Oh. kahit, mas lamig. Ha? Balik kami. Kuman lamang nini. Please, bakit mo? Bakit mo? Ano? Jump. Sit. Upper. Upper. Wave. Uy. Woo. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh, lamia, oy. Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Mga kagahi,
kato mga nakasulay na niini ipanabi sa uban kung unsa ka powerful kini nga vitamin C. Labi na nga ang ingredients niini gikan sa kamo-kamo, ha? With zinc pa gyud ni siya. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free ug mapalit kini sa mga nagunang pharmacy sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental. Kami mo dayat sa aking nga dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Balik din sa gahi ni Bay. Niya, Sunod kumusta yung vaccine? sunod. Last na tong vaccine ha. Ha? Sunod. Gihan Ano mo na ng pa? vaccine? Puro kaong na yung vaccine. Puta na. Pa, isi-sponsor sa mong vaccine. Siyempre, ang akong pag-vaccine brought to you by Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Purely ni siya nga herb. No side effects, FDA approved. Pusa ka mo diha, mag-Biramax na. Nya, ang imong gitulon, ang gitulon ni mga tsokolate. Sabroso Chocolate. Muna yung nakalami diya. Siyempre, made by pure cacao. Munang lami kayo po sa konsekwate, tablia, Sabroso Chocolate. Di ko lang ulay. Ang atong mahinaber, kabalo ka pa kung asa taron? Ha? Asa di tatuod ka ron? Nata sa JR Borja General Hospital. Ha? Ingon nila kay ang Jerbura kay Gubaon. Gwapo mo ni Gubaon kanina. sa imong mata. Depende na kin siya nagdumala dire. Obya na ingon nila nga, di tali sa Jerbura kay... Tungo na siguro, tungo na. Katuwa pa si Gwapo naman Doc lagi Munching. Depende man na kung ang imuhang chief of hospital gwapo, automatic mag-reflect na bisag sa kisame sa alkuba og bumbong pa lang. Gwapo na yung... Oh. O siyempre, kani ato pa isutan, karon. hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C. Cherry C. Made with kamo-kamo extract and zinc. Ha? Para sa COVID makapalikay, sa atong lawas makapapiskay, mabaligya na kini sa nagunang parmasya, diri sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Cherry C. Temsa, so nalingaw ka sa imuang vaccine. Dili kayo ha, kay wala ko maanad, hanga kayo. Mawa? Hanga. Mao ni panahon kay nagulat na sa to ang doktor mismo sa JR Murha. Atong pangutan-on kung tama ba na imong ginahimo. Labi na in the midst of the pandemya. Sige daw, ato ni kanang... Sunod na to kay ulo. Kanina ka ba, the doctor is in. Meaning si doktor na gisulod. Hindi na rin sa sulod. Ano na sa sulod? Nakatako diri sila dito. Aktor ta? Nata, let's let's go. Ha? Alin Di na? na ta mananghid? Di chota. Triad? Na. Ano ko ka-close sa doktor diri? Amigo mi. Di na ta magdugay kay giulat ta sa doktor. Mo gali, halin na galing kinana siya sa sulod. Di na ta mo agyaw ka triad. Di Wala na ta mo na. agyaw ka itong mga... Wala na. Close mi amigo mi ani. Mo ba? Dagan kasi na ibaong sikreto nako. Nga karon pa sa ko nakabalo. Sige. Oh, Ha? ayun siya na. Kisa nga doktor atong istorya mo? Si Doc. Doc Ramoneri. Oh. Chief of Hospital. Oh, chico hospital. Okay, larga. Let's go, go na. Uy. Ala, Doc. Ala. Good morning, Doc. Good morning. Hi, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome sa Gahay Limay sa JR Borja Edition. Da. Abi ko ba gubaon ning Jerbura nga hospital? Nganong karon gwapo ang ligay ni? Depende sa doktor. Depende sa... Nagmaniho aning hospital. Kaniya to siguro, kung ikaw siguro ang chief of hospital dito. Kadula ka na sir. Maglingkod siguro pa, kailangan may bako. Sige, lingkod. Salamat nga. Yeah, Sa ibang panahon. Again, mga kagahi, nata mismo diri sa JR Borja Hospital ug makauban namo ang chief mismo, chief of hospital, si Doc Ramon Neri. Good morning. Doc, Good morning. Gahi, Doc. Oh, gahi. Gahi pa ba, Doc? Gahi pagyapon. Oh, gahi pagyapon. Okay, confirm. Gahi, Doc. Pero ito na, ano yung outfit, Doc? Kay, sorry, nami coach ganina. Lagi. Vaccine, oh. Tama ba ang ginahimo ni Bernie Doc na mag-vaccine niya, pandemic? Actually, insakto man na, no? Pero before indulging in any physical activity, Oh. kinahanglan wala kay tinaguan nga sakit. Walay tinaguan nga. Tinaguan nga sakit. Sakit, dili Sakit. sikreto. Oh, Kaya tinaguan ng sakit. mga Ah, dili sekreto. Okay. Isa na. Before man gud labi na boxing, no? That entails kuan man gyud, ano? Vigorous physical activity. Oo. Pinaka may gyud
pagpa-clearance ka sa doktor, Oo. most specifically an internist or cardiologist kay mao Yeah. maging Una usually. kanya, wa kami agi pa ni Doc diri dapat nagkonsulta sa Membro. una ka nag Kami ra ba ni Mrs. nagplano mag-boxing doon? Oh, yeah, Ang problema, kami ra ba combination high-tech na high-tech. High blood o diabetic. Oh, wow, pareha So, na ako. kailangan magpa-check sa tanong before ta mo sulod ano yung yeah. mga kwan. Welcome to the club. basta wala kay tinaguan nga sakit. Sakit. Sakit, dili sekreto. Kana man ko mga dagang mga makita nato, mga gadulag tennis, no? Correct. Mga kuan kalit Pwede ka na nauso ka ng mga biking, mga biking. apil man na. Oh. mga kalit lang mo kuan naay doktor sa uno sa Cebu. Nag-apila ng mga triathlon. Okay. Biking siya. Dito lang gid siya namatay sa biking niya. Pusi ba ko? So naman day say dili hibawan niya nga na say sakit kasing-kasing. So, dapat Dili magpa-check po sa ta. tungod kay sad-an to siya ang asawa. Dili sa siguro. Dili. Lahi, lahi. Okay, Lahi. ang asawa makabuhi man na. Ayan. Kabalo. Inspirasyon. Okay. Ano sir si Dr. Karon? Good hands, Doc. Oy. Wala. Anyway, so tama dapat before mo mag-ato sa mga physical fitness, labi na karon nauso ni mga bike, dagan-dagan. Consult first your Consult physician. first sa inyong Clearance mga lang. Clearance lang sa. Clearance. Para sigurado nga makaayog yun ang exercise rather than makadaot. Correct. Kaya naman yung mga limitasyon, no? So, pwedeng ilimit ang activity like kung nakay sakit sa kasing-kasing o post-stroke ka, pwedeng gyapon na exercise in terms of walking lang. Pwede na na. Pwede ra. Pwede na na. Basta mulihaw ka lang. Kunay mo. Katong mga na naminaw nato ron, Doc, nananaw ka nato nga naa sa ilang panimalay. Unsa bay mga suggestion sa atong doktor nga at least they will stay physically fit. At least nagi kay activity every day. Dili gid pwede nga sedentary kay kini nga atong nature sa atong trabaho bitaw. Nga from 8 to 5 pirmi lang ta nakalingkod so sedentary na gyud. Nya pag uli, Tama. wala na gid gyapon tungod sa kakapoy sa utok lugar sa pagtrabaho, tulog. Nya lami kaon, kaon tulog. So ang sedentary lifestyle will not be good for your health. So suggested no at least man lang na kay physical activity for at least 30 minutes to 45 minutes a day. 30 to 45 minutes. A day. A So day. by physical activity meaning dili kay mudagan noon sa ba bisag maglakaw ka lang. So okay na na. Pasok-pasok kay mga plantita. Basong-basong makatabang Okay na. man na pero mas maayo gid nga mulakaw. Mulakaw So ka. nasa mga So, village. Bisag mga dili baklay. ka panington, bisag aircon, basta mulakaw ka lang, mag-circulate lang ang imong dugo, okay na siya. Basta at least, no? Yeah. Oh. Kanay uban ayaw mo pagkatubang sa electric pan. Kay Actually, mapanuton mo. before the pandemic, Bernie, Art, ibaw ni mo, mega walking ni Doktora, sa SM, Ay sa mall, sa mall. So parking sa fifth, haba ng parking nila sa fourth. Fourth, sa kami sa fifth. Tuyok dito sa tibok, fifth floor. Paingon na sa ground floor niya, pabalik. Ora na among ban. At least malingaw ka. So again, ang nice circulation sa blood. Ang Doc, nara sila dito sa katong parking building. Dili, dito gid sa mall. Sa mall po. Tuyok ko gyud. Unya sik. Pero ga-holding hands mo ni Dr. Fourth floor ga. Pwede gyapon. Pwede holding hands. Holding hands. Because it's not only romantic, it's also economic. At least di mo itong may paliton pa. Dili ka tudlo. Pero dili po niyo nga gibantay pare. Dili po na yung Dok. Kung si Doc Neri si Doc Munching ang gagunit, dili to, romantic na. Romantic na. Pero pag si Doc Loren ang nanggunit, bantay pare ito. Bantay pare. ang problema karon no before nag-join si doktora sa city government. Sa una kung maglakaw-lakaw mi sa mall mas daghan kong kaila. Karon wala kaila nako. Ay. Siya na kaila hasta mga tindera kaila sa iya. Kay tungod sa ilang programa sa every noon. Tama. So na, murag nagmahay ka Doc nga pero makita si Doc Loren sa Dili man kay kay si Doc Dre. Ha? Permintiho pala tong si Doc kay sa dahil dako man sad ang tabang nila karon sa kanang ilang trabaho karon no. Mao na Tino. Doc, let's talk about the squad. Na namagyud ni aside nga mahimong physically fit ang atoang mga kagahi diha nagkatan-aw nato. Kaning talking about Doc, seryoso kay ni nga pangutana ba? Naay magpabakuna, naay dili magpabakuna. Isip usa ka doktor, unsa man giangayan nato nga pagahimo kay ang gobyerno nang limbaso gyud siya nga
mawala ning COVID or ma-minimize, ma-contain. No? So unsa may nabi ang ikadlok-kandok kini mga katawhan nato labot nini nga mga bakuna. Actually, historical lang ang atong we go back to history katong Spanish flu. Sa 1918. Mga 1908 katong panahon sa gera bitaw. Nga daghang kay nga namatay, pila to ka milyon. Unya that's just a flu nga pero after less than 2 years nawala man gyapon. So mao na herd immunity tawag nila. Nga halos tanan na-infect na tanan. So tanan sila immune na kay nagoy antibodies. Pero ang problema gud karon nato no kay sa atong lifestyle karon nga urbanize ang atong kuan unya kinahanglan gid ang workforce, ang negosyo, etc. Kinahanglan nato i-shorten ang time nga kini nga pandemic nato. And the best way to do that would be through a vaccine. Okay. So, ang bakuna man gud pareha sa polio sa una before the advent of the polio vaccine, daghang kay makita nato nga mga inutil, di ba? Luwi kayo. Nya daghang po tong issue kaniya. Kunya wala na tayo makita karon nga polio sa una katong panahon namo sa grade school ko, daghang ko mga classmate nga naay polio. So luwi kay sila. Dili normal ang ilang kuno no? Ang ilang kinabuhi. Pero tungod sa vaccine, Tungod sa polio, vaccine, nawala na gyud na. Totally eradicated until last year man siguro. Gitungan na sad ang naana sa usa ka kaso. But still, bakuna lang gyapon kung virus. Pero Doc, talking about that, kaniya to, itong bago pa nag-introduce ang polio vaccine, daghan po siguro sama ani nga nako. Pareha kay kulbaan na makapatay na. Of course kay kanang polio gud ang COVID unsa man ang COVID, di ba? Ang kakamatay lang kanang comorbidities. Kanang mga baskog, kanang mga baskog dili man nagatutlan. Kay maayo man na sila resistensya. So the worst case nga kun ninyo no nga nakakali fever etc. What if kung polio ang consequence ana would be lifetime. Mabakol ka for life. Di ba? So siguro ang kadlok sa mga tao sa una nga dili pa nila ibawan unsa nay base kay kini ba yung vaccine attenuated kanang gipahinay bitaw nga kuan gilipong nila nga gipatay nila nga virus para mag-elicit lang ni og antibodies para mag-produce ang imong dawas. So kini no ang usually ang problema lamang gyud sa vaccine would be the immune response sa tagaag bakuna. Sa isig ka individual. Yes. So, in the first place, ang pareha tong ingon nila, dagang kuno nga matay. Ba to dapat nga Norway. 20 kuno nga kuan sa Norway kay of a certain certain product of kuan. Pero if you will note, puro ni sila tigulang. 70s and above. Yes. Kunya nanay comorbidities for all you know, bisag walay bakuna o nawala, mga matay lang gyapon ni sila kay kuno man gid sila. And of course, ang ilang immune response. So dili angay basulon nga tungod to sa bakuna. Per se ang bakuna. But pero nagyapoy possibility nga na no. Pero gahapon na may gasugod naman sila no, dagang kay mga pangutana. Kanang kuno sila kinsay bakunahan. Na ba kay diabetes, na ba kay allergy sa tambal, na ba kay allergy sa pollen, na ba kay asthma, na ba kay comorbidities, o unsa pay mga kondiha. Kay na sila kategorya nga kung kini medyo naagi ni problema nga makita, dili na nila bakunahan. Naanay listahan. Okay. Tanan na magtuyok-tuyok na ng City Health nato. Naanay Katong mga banadok nga dili ka Miramax. Luya na. Luya na. Kinahanglan pa ba itong bakunahan? dili man kay ang bana man ang mabakuna. Bana day. Namay tinud man namay chismis daw na kaning bakuna kung medyo chismosa daw dok. Oh. Pang ma-injection magbula-bula daw ang baba. Niabot na ba ng dok sa imo? Wala Wala pa. Mga si Dok na Oh, ito. sige, Eh kung chismosa daw injeksyonan, ang side effect magbula-bula ang baba. So mabalik ta sa bakuna no. Although kuno man gid siya butang nato gidali-dali gid ni. Kay usually ang bakuna mabuhat man na 4 to 5 years. Correct. 10 years at the least no. So
imagine, in 1 year siguro, naka-produce Or sila less, og, no? or less, naka-produce sila og bakuna. However, para sa ako, no, mas maayong medyo nauna sila. Oh. Nauna ang mga laing nasod. Kay para sa ato, kinanglang kita mauna ang mga mahina gid ang kuan ana-ana. Kay supply and demand mangyapon na, no? Oh. So dito ang mauna gid nga matagaan sa supply katong yung mga first world countries. Mga sapian, mga arangan gyud, no? Kita medyo naman ta third world. Gahulat. Expected gyud nga medyo kwanta. Malangan-langan. Malangan-langan. So kung malangan-langan ta, makita nato kung unsay naitabo sa ila. Tama. So, medyo mo sa nang-advantage sa ito nakita kung medyo nauna sila. Advantage na to. At least nakita na Makita na to. Nga kung sila. pila ka milyon ang nabakunahan, kung pila na ay reaksyon, kung naabay namatay, kay mauma na nga mga phase sa vaccine ang medyo gi kanila, gi shortcut. Oh. Kay kinahanglan man mabakunahan sa ang dagan kayo nga mga volunteers, aya pa sila mag-conclude nga safe kini. Oh. Dabi kay gidali-dali man nila, di gawas na karon, wala pa na nga phase. Ang lain pa gani third phase sa mga sa Mga panahon. usap po ka dugay per face ka na, Doc Monching. Dugay na siya kay kinahanglan man ang daghan ang bakunahan ng mga voluntaryo. Ang imong number of Mga ka na, patients. 6 months is not enough period or nanakay But I think nanay trend na. Oo. So kon lang tanong, pero ang tumong gid ani sa gobyerno nato nga mapaggang kining pandemic sa ato at the earliest possible time because naay problema sa ekonomiya nato, di ba? Tama. Kamong mga entertainers apektado gani. Oh, yun. Walay gig. Walay gig. wala Dili events. na. Wala entertainment mga Kasal lang kita ni mga magpungan. hotel. Kalamang. Hotels, Ayaw di mo ba? pagkasal, Lo. Naay dako nga hotel nato din sarado, di ba? Oo, daghan kayo nga mga negosyo and imagine even mga kanang restaurant nga kuan nga gahi lagi kayo no nga dako lagi kayo. O nya mga branches nila daghan 5-star nagsarado. hotels. Convenience store. Correct. So sa laptop na ba kay istorya, Doc? I mean, mga nato karon, mga naminaw nato karon. Magpa-vaccine kita. Ako di man ko pwede. Kay taas ang edad. Daghan kayo na ako'y diabetes, na ako'y mga Okay. comorbidities, daghan kong allergies, etc. etc. So dito pa lang sa akong ipilapan, disqualified na ko. So ang imo diya, Doc, is kung saan Kung ka. qualified ka, healthy man ka, then magpa-vaccine ka. Of course, magpa-vaccine ko. Oh, ang usahan ni Doc, mapakdan face shield, face mask. Yeah, itong still. mga basic health protocols. Oh, unya. Pagkatumanon. O niya, actually pag ma-eliminate na ning mga kining mga dili lugar mabakunahan, very safe naman ang vaccine. Kaya I do not see any point nga madlock ang Knowledge katawan na nato. of this mga kuan o magpadayon gyapon ng mga health protocols gyapon. Of course, magpadayon Bisan na gyapon. vaccine. Yes, magpadayon gyud gyapon ng health New normal protocols. na, Doc. Oh, new normal, pero dili na ni magdugay kay once magkaroon na ng herd immunity, makita nato nga Nag-drop. everyday nag-drop and then there will come a time wala na gyud kana pwede na ta balik na ta gigana. Balik na konserto. Oh, konserto. Kay mo na yun, na-miss kay nako. Nahapit na ba yung birthday ani? Uy, Lagi? Ha? ano na pero dungog man ka na kay maregalo di. February 20. 20. Oh, 20. Kalimut. Basta birthday. Pero ambot lang kung malipay pa ko sa birthday o masubo. Ana. Kay- Kaya may giandam ni Doktora Doc atong medyo na human na itong basement ang gipahimo. Nga kita-kita ra po dito. Kita-kita na. Oh. Yeah. Now, pupunta ning vaccine. Oh. Dok, ganina, pasaylo ako, Dok, no? Kita pa makadugay kaming tag JR Borja Hospital. Or City Hospital. City Hospital. Or Public Hospital. Naimingon nga, daganda, balibaran, kay kulang, ang mga ekipo, kulang, may ana ba? Murag, ingana permiti ang madunggan nimo. Kanang gahibat ra ang agi sa Oo, may building. ana na. Pero katong pagsulod na to kagahi, nakita na to na dabi kadagan ng mga improvements karon nga ginabuhat, grabe ang mga expansion, despite of the pandemic, nagpadayon gyud pa ng mga construction. Og kaya na itong opisina karon no? Piting baguhan na tanan. Nung sa maninga, tungod man siguro ni sa ikaw man gid dapat day sa una pa lang day ikaw na day dapat na Dapat kung 1939 pa lang. 1939 pa lang dapat gibutan na day ka diri. Wala.
Wala pa tumatawa. Wala. Bisag tigulat. Sorry. Dili sa Pero I mean, yun sa maday. So pwede gid na, Dok, no? May tabo gid Dok. Ngano man nga pag-abot sa imong panahon, medyo mas paspas na napalambo man siya, mas na-improve man siya. Nga naman. Actually, usa sa pinaka-lisod gyud na nga butang no ang healthcare. Kay sukad pagkabata gid nako, problema naman gid ang healthcare nato. Nga iba man nimo Burns nganong gitukod ni Diabora Oh, kabalo. Hospital ni Mayor Tinying. Ang nagistorya sa ako, iya anak. Nagmahay siya. Nagmahay. Tungod sa pagmahay mo na natukod. Yes, na iyang pasyente. Oo. Gi-refer niya sa ospital. Wala matiman. Kung yan yung gidunar. So Yan ang nag-establish siya ang syudad. Mo'y nagkuan ang nagdonar ani mga karagdag man siguro og mga bilyarin. Mao na sila. So tungod sa pagmahay, tungod sa iyang kagustuhan. Nga matabangan ang kabos. Nga naay kabos nga tagagayanon. Oo. Kay walay ospital. Kay kini para mas probinsya tong Misamis Oriental Provincial Hospital. Tama. Oh, unya kay gamay pa man to kayo ang Provincial Hospital. So siguro ang kaso dili sad kaya. So mo to sa iyang pagmahay lugar nga wala makuan o sa iyang kasubo, nga wala matambali. Tuko si Mayor Borja og ospital. Nagtukod si Mayor Bora sa ospital nga wala pa gid toy uso sa una nga naay ospital ang syudad. Puro gina Department of Health. Oo. Usa sa mga Pila na ni katuig ba? So 1963. 1963. So grade 1 ka to. Pugo na to. So more than a century katong pagsugod na ako din 50 years na. Kay 2013. So unsa imong Yun sa manimo ni. How did you pull the resources and the fund? Correct. Actually wala man ako na popuas mga bituo no. Okay. Ako manggod gikan ko sa DOH. So katong 2000 I think that's 2008. Gitawagan ko ni Mayor Oka. So si Uka ang dahilan. Dali na din kay istoryata. DOH pa ko sa una, which is a very secure And position. that was 2008. 2008. 2008. So, toko dito, ingon niya sa ako. Gay naamay among project din Sila ni Dr. Ignacio Moreno, ang provincial health officer, yung kasin sa una. Sige boy. The debonair among tunay nga doktor. So, muna, I can offer you nothing but legacy. Ona. Kay kinang lang ginato nga. So imagine from national ka DOH na imong gidawat ang city. Yes. Di ba murag Kagayanon beta kay for so long I've been serving other areas nga nakita na ako mas dako pagid ako maitabang. So gikan ko sa Kabanatuan actually I was department head sa Pathology and Laboratory Services sa Paulino Garcia Memorial Research and Medical Center. Oo, it's a tertiary medical center. Dako na ang hospital. So dako na sa dakong pwesto dito. And then I was with the blood program. I was offered the position of heading during the time of ERAP, the Voluntary Blood Services Program. I was supposed to be the program manager national adto. So nana iyang ang appointment. appointment na niya. Appointment na, pirmahan na lang ni nag-ed sa Dusman. Tawa si Hirap. Hawa hirap, hawa madayon. Wala madayon. So mga senyales ka to nga kinahanglan ang imong serbisyo para sa publiko. Ang next dayon dito sa ingon giduulan na sa ko ni Jose Fernandez. Tabangi mi din ni sa DOH sa Dapitan. Kay problema dito ang ospital. Zamboanga del Norte. Zamboanga del Norte, one of the poorest provinces in the Philippines. So ato mo dito karon dako na. Kami nagsugod ana. Ayun, kulba. So meaning to say, So, una gahi. Certified gahi. Katong nagsugod ko dito, ang budget nila mga 20 million. Mauna na, reenacted permit 25 million, mga anak lang. Per month. A year. A year. Ha? Oh, year. Gamay lagi, 75 beds. Paghawa na ako dito, doble. Mga 54 million na ang budget. And then we were able to create 48 new items, doctors, nurses. So mauna akong gibilin dito sa ila.
So dako na karon nga ospital. Ang Ano ang nag-istorya na? Medyo nagsentimental na ni gamay. Because mandatory retirement naman ng iyahang kanang pagka sa February 20 pag birthday niya. Oh. lagi. So Biyaan na nimo ni. Unsay may tabuan ni padayon man gyapon ni kay actually kining Jarbora dili man ni nag-improve tungod lang sa ako. It's a partnership. First of all, partnership namon ni Oka. Cooperation of the Sanggunian and the other agencies, PhilHealth, Department of Health, PCSO, Office of the President, dagana sila. Mga socio-civic organizations, kamo, apil mo ani. apil ta? Pagsugod, katuntua pa mo sa inyong estasyon. Ikaw, kaya na ba namin mga Oo, pasyente, gina-refer na mo biya. Gireper nya kada nayamong kon dinhi, gay market namo nga among services dinhi nya ang pagsibya sa mga panginahanglan sa dugo. Mga ana, pirmi ba ako ninyong guest dito sa una. Dok, in terms of kaning iyahang murag asset na aning unsa, value aning ospital nato, physical value. Mga niabot na ni siya mga 1 billion kapin. Kapin ani. Kapin 1 billion. Including katong sa sulod. Imagine. Billion. So unsa mga services karon ang gina-offer, modern nga mga medical services ang gina-offer karon ug i-offer labi nagmahuman ning kinatibuk-an mga gambalay yung mga departamento dire. Actually, pag mag-upgrade namin sa level 2, kaya na namo ang specialized services, complicated operations, etc. Unya, naami ICU. Kita ninyo. Although wala pa may ma-upgrade, naami ICU. Dayon, og mabisitahan ninyo dito sa second floor, sa South Wing, nanatay building, room dia, nga dedicated para sa dialysis. 39 dialysis units. Nga 39 dialysis units. Yes, nga ang serbisyo, libre. Aka makakita. All the services nga ihatag diri sa JR Borja for free sa Yes. publiko. Since 2016. Art. Sa time ni Oka, Oh, time ni Oka, 2016. Antod ka ron. unsa Libre na. man ginaani ni Oscar? Nalibre na ang Unsa man kwadili. ginaani ni Oscar Moreno nga? Partnership na namo og sa uban pa. Or nisalig lang yun sa nimo. Ana pod. Ay ko na bala. Kay ang kon manggod, ang dili manggod traditional politician si Oka. Gi-empower niya ako din eh. So, bahala ka na. Kung naay mga politika dia, dili na imo. Wala kay labot ana. Naay kon dia. So bahala dia, bisa kung sa color. Sige, dini mo. Dili taga syudad. Sige, dini lang gyapon. Kay Pilipino man gyapon na, pobre man gyapon na. So wala gitay diskriminasyon. Sakto, tama. So bisag kinsa. Kani dok dili ni siya medical. Ato ra ni. May lain nagban. Wala laing sigurado ka wala laing. Ato ra. Daghan man gud gipaagi sa kuha. Mga katawhan. Bisa mga taga Borja. Ano man nga. Padagana na to si Bernie Kagawad sa 2022. Sama sa imong tanaw. Nanay matabang unya Although wala, sa ako lang no, ang dili na lang sa politiko kuan, public service na lang. Tanaw na lang natong kasing-kasing sa tao, no? So siguro pwede. sa pagkailan na ako nga Bernie, no? Dili lang lugar tong sekreto namo. Although sige lang ni siya tawa-tawa, ang puso anay pusong mamon man ni. Ay. O daghan naman ni siya natabangan. Dili man daw ang problema. Mudagam daw kagawad kung sponsor kag basketball uniform. Ano man daw? Di man ko ka... Kay man ginay ko na ang choices unta nato sa kung politics lugar, tanaw na tong kasing-kasing sa tao. Ang iyang track record niya, kung unsa bagid sa iyang nabuhat niya sa Katilingban. Madawat ka ni siya sa linya diya ni. ang instruction gud sa ako ni o sa una, wala gi kilabot politika. Oy, binuara to. Si Manino doon yung mga binuara to. Inyo kong gakon ko ano. Dire na Mike, ay naglabot-labot tayo. So going back Doc, again, kindly inform our viewers, our listeners nga JR Borja is the hospital of the people. Yeah. Nya nga sila welcome sila tanan dere sa
ato ang pampublikong ospital. Oh, welcome kita na ang serbisyo namo dinhi sa Jarbora General Hospital since 2016. Nauna pa ta sa universal healthcare libre. Libre dili mi ka pamili bisag kung unsay color sa imong panit, kung itom ka o yellow o puti, relihiyon o political affiliation, kung taga syudad ka man, taga probinsya, taga rehiyon, libre tanan dinhi and pantay-pantay tanan ang pagtanaw namo sa mga pasyente. So ang problema lang tungod sa kadagan lagi kanang usually ang gareklamo katong dili kahulat. Katong gusto mauna. Kanang gusto mauna. Oo. Unya na may. Wala po ba yung mga politiko mo doon nga? Unahan ni. Actually Ori mo na, di na mo na ginabali-bali. sa kadugayan sa panahon bitaw, sa una katong nagsugod ba, daghan. Pero kato na ila na kanila nga. Katong nakita nila nga bisag wala dili man na magkon sa ila, ko naman nga matima naman ang ilang mga constituents. Gamay-gamay na lang ang kapanawag sa ako. So ang pwede Doc Neri nga usa lang basta one hidere matuman tong mga requisitos nga mga basic nga they will be accommodated. Yes, they will be accommodated. Unya, nasa may mga serbisyo nga dili available dinhi. Mao na ang ilang reklamo nganong wala man ninyo dawata. Wala na mo dawata tungod kay wala pa dire. wala dinhi ang services nga kinahanglan niya. Pero we facilitate. Sa transgender, wala pa na dire. Pero we find ways, no? Katulad wala may CT scan, wala may MRI. Kamo mo recommend dito sa ubang ospital? Dili recommend. Wala may 2D echo. Basta pasyente din ni admitted. Ang gabuhato namo allowed man nga mag-memorandum of agreement dito sa mga lain nga private hospitals. Para ang bayad niya sa pasyente, dili pasyente yung bayad ng ospital. So kung ang pasyente na mo ma-CT scan, adto sila sa COMC, kay naman may MOA sa ila, ang ospital lang mabayad, dili ang pasyente. No, di nga si Joey Delistic. No. Nga maging-partner sa mauna. Borja Hospital. Oy, bota na si Joey, no? Dako nang tabang niya sa ato sa Good morning, kay Joey Delistic. Labi na karon nga pandemic, dako-dako lang na siya, pero dako ginang kasing-kasing. Gahi na, gahi. Oh, salamat, gahi. Alright. Doc Neri, daghang kayong salamat sa imong panahon. Ug atong gihumanan niya nga ato ang programa karong buntaga mga kagahi. Siyempre, ang ato ang grabe kagahi nga Chief of Hospital sa JR Borja General Hospital, Dr. Moneri. Again, thank you sir and advance happy birthday kanimo. Salamat. Salamat, Sad. Wala na ito nga panahon, mga kagahi. Magkita-kita na po kita Lunes po, susamang takna, susamang istasyon. Siyempre, timani nga ang katawhan nga doon ay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Ponhoc Jr. Huwag timanin ninyo mga tiyoy, mga papa, inyong mga bossing diya nga ang banang nga gahi sa uban di naging muling kini ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O siyempre, kanina, Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Kami mo dahil sa aking nadahigon umabati ko sa aming batikuson. O Bati Art Ponhoc Jr. O Bernie Bitok-Bitok! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita!